Ako na pa, Bet. Ang bukas. Salamat kayo. Senpai Greg Tuwatashi masuna sensei to nakatawa sensei Filipino matimas. Matimas. Depende na matimas. Dai pa yun. Kinek deh. Cok nak. Order. May masih ano, guhan wa. Guhan pa eh. Pili ko pa eh. Ha? Yo. Nihongo daw. May pagbalik ako na. Sabayan na lang ba? Sabayan na lang ba? Para wala ikaw may ba? Sabayan na lang ba? Dili kayo. Nihongo de. Nihongo de. Isa. Son, may papel din niya, Son. Tawat, register. Yan, gamit ba? Pipig. Katong pantay. Moisturizer pa eh. Pwede dito katong kao? Kuha na magod ka ng hand cream man to dili tumao. Pero pwede to siya ibutang sa kuan kay kuan. Okay na nimo ba? Okay na ba? Kao na hilaw? Ato to remote. Kanon. Tonol pa eh.
Ini pa yun? Biro, ano mo kayo? Diba? Dagko kay Biro? Eh, apa nyala ko ba? Amo. Oh, pinto tadi oh. Asaguan mo dahil jugot mo uwiron din mo damon. Dakara mo tiro mo. Hasta no binto. Kabuang. Thank you sa akong viewers. Viewers, thank you. So nagtambay, thank you sa panagpa-like. Mga po. Go? Oh. Lingaw sa viewers ba? Video na kayo sa video. Tabon sensi mau wakaro tabon kurimos kudit sensi kudit sensi Thank you sa nagtambay dyan.
Thank you sa nagtambay. Lah. Kain tayo guys, kain. Kain tayo. Kaya kayo lamin na pa eh. Kano ko na. Inito na gano'n para ma-taste. Ano lang? Inito na dyan. Takan siya, kita na siya kung dagan rice ba? Ya, terima kasih. Hindi ka ra, tabon. Yeah. Tapos, simulsin na rin. Ini tapay parang ano? Mukha nga na? Parang cheese, ano ba? Ha? 25. Nidyogo niya. Nidyogo. Nidyogo, Nidyunana. Nidyogo. Tama Nidyogo. Dami. Dami. Dakara sensei wa nijo gurai. Hai. Mita. Onton se. Yung jorok ko. Ubog na si Niyo. Ubog na si Niyo. Nubi Niyo. Clown, may tanong ka. Clown.
Koko mo. Kau. Kau na. Komedya. Komedya. Tamo na ang kamera. Oh. Nahurot na ako, nahurot na. Padagdag sa. Bubasa eh. Sinagay si Mas. Sini pa, ini ta pa. Silaw. Kasi dito, si ano pa na? Aha, kagida. Yawan, puntahan na yung... Nana siya magpapuhak sa tulugan. Maila na as lister. At imani mo. Nakakanlar to. Kami tunaw na kubahan din kami pero sabi na muna mo. Hindi lang ano kay ikaw man ano para hindi ka makabahan. Pero wala problema kay nagyan na to. Sakyan na wala. Sa gasa. Ha? Ano ba? Pwede mangod kiso. Ang pagkatao. Pwede na? Oh, pwede. Sa mo pwede ularon mo. Sa inyo hindi mo pwede. Kung wala mo training. Kidabuli mo ni. Wala sa training tatikata pa eh. Bawal sa kanila. Oo, dito katara mo eh. Sa kiso. Pwede. Di mo main si ano tatikatawa kiso mo dai jobo. May no koto. Di mo imawa wakaranay mo roro mo arimas da kara. Ha. Naman munang nag-training ang nag-training ang kiso kay bawal na murag bawal na paon ng mga tatikata. So na ularan may do na.
bungkag mo na. Naling na. Burger parang ano ba? Ako ah? Ah. Tunga ta? What kami sa amon order? Sampay. Hayahaya ni mo kay hinay magkaon diya. Kita nyo mga remember sa YouTube nako, naka-live yan. Hello. Wala na edit ba? Kapo edit ay. Loh. Dah. Thank you sa akong viewers ya. Shout out sino man na. Wala hindi usa na ka cellphone nila ko kasi. Hindi ko makita shout out. Ato inon, kwartang kano. Kaya pala prepare pa to. So lang inulingaw sa bahay ka. Uy, basing, sige na siya. Ipag nga ba? Pwede na pagod. Ako, kasindihan pa na dahil. Bay, ulit pikas bay. Malalasing mo na. Surrender. Pero mari ka may Ano, sincere. Lingaw ko. Malingaw na sincere. Sincere. Menguha terus pikas. Ay, arigato. So, ping pong. Mo yata nse. Ah. Ah. Chom, ako hindi ko mahubog pa basta kuyugan na babae po yoy. Pilig. Pilig go. Umantay.
Oh, inom. Ah, lagay si Manze. Diesel. Eh? Dari Kuha sensei. Bagreg. Buhay ayo. Ako yun ang sensei na. Nakadungog po ang ingat sa ulit. Sensei, mina nakakikoy mashita. Ashita shigoto sen. Apa? Tingko yata Maro, buhan pa. Kata ke sensei. Kuha ko sa depan. Ah, Kamano deh. Ay. Masa. Ah, okay na. Parang pati ba? Dapat kanan pa. Sauce na ba? Kare na. Kare. Abo na. Akong lagi napita. Sabi na mo may bagong babae, siya nandiyan. Hindi pa kilala mo sa mukha niya. Hindi ato niya si Secret. Ah, kata na ka. Yeah. Mau anak pa eh? Kadumo. Ano? Kaya nagkibay si... Ay. Listo. Listo. Sa kana. Wait, pas dada. Kudumo. Kudumo. Ang bibi.
Tol, sir. Mana lagi? Ah. Wala-wala mo na musim na lagi. Ano taon? Ha? Wala-wala yung musim na lagi ko kabato. Asan na yung musto? Uwan? Wala na meron. Kaso ko ba yung kwero? Ah. Tap? Kanon ba? Iban man bandol pa bahay ko. Ha? Oo. Kaya hiling mo gina. Pwede mo abot na. Roko Josai mati. Nai coba. Coba. Mama. Upay. Ber ba? Ang ano pa, cellphone mo pa, tumba na pa. Hasay. Hasay. Amin na. Mo, ato lagi ka dito. Tara na. Ako dito sila dito ka ng mara. Ah, sensei. Ara. Pero Tamo mana? Ha? Siguro.
Hindi mo sige. Sorry, sigaw. Siguto mo, sigaw. Oh, na. Opa. Sige natin. Walay. Tago.ねいいの喋んなくて。え。もう全然次来ないよ。お願いします。ほな、ままず自己紹介からしようか。恥ずかしい。恥ずかしい。Jogi wa! 次はもう帰ってよ。ちょっとご紹介して。名前は名前は可愛い先生。上手ね。もう負けました。ドキドキしました。ドキドキ。な、ちょけね。もう日本語全部教室せっかく勉強したのに日本語お前。あとはもう河合先生向こう行くからもう自分たちで行けよ。もう全然連れてこないからね。いいね。行こう。あっち行こう。あと6分の前。ね。全部日本語全部なくなりました。Nala dito. So gumit-spit. 日本語になくなったんで。多分基礎先生したいかおい。全然。
Sabi na guys, lobat na po guys, lobat na. Okay, thank you sa nag-like.